Onegaishimasu. Mama to isho. Onegaishimasu. Very good. Not very good. Mama mo. Jakuri wa hantai gawa wa? Mama. Mama. Anja isho ne. Anja iyo rosa. Akiyo mo. Mama ka. Akiyo wata. Thank you. Wakata, thank you. Taman sa aning salida nga ang bata ba kaningan salida kay mag-help magunis isa sa mama. Mo sa kiyo pud kaning tabang pug-abli sa kortina. Mo ni jang gibuhat guys while nag-prepare ko para maadto mi sa school. Natangtang jud ang tabon guys ay. Ay, natangtang kay klaro. Madto kani kay natay pang spray. Na mukuskus ta. Ito ni nato ay arong mahilis. Kuskus tas ledyo kay way tabon. Dali ra jud guys da mahumog guys sa spray guys na ay humok na siya. Ay nahilis na siya guys sa kuan guys sa gispray. Dali ra da mahilis sa gispray. Nag-foam lang. Trapuhan ni nato towel kay nagkuan siya di maklaro ay. Grabe tugnawa. Uy, waman ko kunin duty gahapon mo ni nani. Grabe ang tissue guys. Ninggahi good. Ang tissue na freeze food. Naraga nini sa sagkanan. Uli na tag guys. Alas 12:21 na diri. Diyan nag-start na ugulan sa snow. Makita ba kanin to? Nagkuhan sa snow. Pero gagmay pa mo naon. Hi guys! Nanata diri sa parking. Welcome to my parking. Diyan kani guys kaya taning itapon sa kuan. Kani ba karong ditugnaw mo ng atong manubila. Without thankful ko guys kay kuan nakaabot ta diri nga safe ba. Inda na ako daghang nga fruits o apple, orange o carrots. Uli na ta guys, maglakaw ta kay lakawonon pa na yung parking sa Mumbai. Nakalimot ko kung nalock ba na ha. Lock na. Hi guys, naglakaw na ta guys. Tugnaw kay nag-uwan og snow. Ang bit-bit tay. Inani ko diri, basta duty ko kadala ko na bit-bit inani ay. Mura lag na malingkigikan ba. Kinsay mga ayo ani kay tagana ha. Abot na to guys. Welcome to our home. Guys, tanawan ninso nagkuha ng snow. Ay, nagkuha ng snow. Patay ko ang isang sagsanan unja. Ay, di ba ganina nalantoy kagmay nga snow ganina karon daghan na sidsa mo daghan pa jud na unsa kanang oras sa mundang. Halang, sagdanan wala ba ito natabuni? Nag-uo ko sang sagdanan ba kay wala ba ito natabuni? Kaya nakalimot ko pa nga musno daghan. Gingnan ko ganya sang kagaman sa trabuhan si ate nga mag-snow daw. Inja gagmay raman, inja nihunong man pagkapot na sparking. Inja karon ang daghan na nag-snow. Ang sagdanan ang sanay formato. Tagbos ko ani ba musadyo naman ko gikan ni ko ni Akio alas 3 na diri guys. Alas 3 na inja. Hala, mahadlok ra ba ko mag-drive basta snow. Pero sige lang, magampo lang ta. Kaya patanawan pa rin diri ay. Diri sa Pikas. Snow is real. Sa naman di naman ni mabli. Ay, kakusag. Na siya guys ay. When the snow is falling down, I can turn it all around. Baby, can't you see? Nga daghan nag-snow. Katugnaw na ba ani? Makalipay man ang snow guys. Pero tugnaw laman. Hasol ba? Labi na karon nga ako na nag-drive. Hasulan dyan ko basta nag-snow na. Uy, mahadlok ko ba ang kalsada kay kuan manggod na siya ko ng daghag snow ba. Delikado po ang kalsada nga na snow kay modigyas ba. Inja. Mao nga ang sagdanan gilid ana og ligid nga pang snow jud kay kung di man gud pang snow ang ligid guys kay delikado. Then magluto ta karon guys og ipit tempura ansa wa may itlog. Kuha na lang man tong gamiton flour o pangko breadcrumbs. Kuha sa tagtot
guys. Magkuha tag toothpick diri kay. Di natin hingi. Kaya itong gamitin rin sa shrimp pa. Kay gani, wala pa man na oras good kuhaan sa kiyo, alas 3 pa dirin data ning andam-daan kay para ninggulo ni tagikan sa work. Dito na lang nato prito ba. Dara ding toothpick guys tayo ito ning andam. Ang una natong buhaton ani kay kuhaan ni natong panit sa shrimp. Kuhaan ni nato. Atong ibili ng ikog. Ay. Inani siya. Inja repeat repeat process until it's done. English yun ha, English. So, inani ras na guys. Tiwasan sa rin nato. Humana guys, tinsunod is atong limpyuhan ning iko kay kita mo na ituman na diba? Ato nang kuskuson nga makuha ng mga itom-itom. So, mo ni siya guys, kanimo man ni iko. Kuskuson na ni siya inana. Kay para makuha ng murag tai. Sorry to mention tai. Pero murag tai man siguro nila. Na ay. Di ba nalimpyo na? Nadarang hugaw ay. Ito na siyang limpyuhan kay para limpyo ba. Magkuskus ta ani taman mahuman punitanan, okay? So mana guys, mo ni nataga kang isa. Buhi pa. Ay. Diba, limpyo na siya mga ikog dyan ni. Hugo na niya ito hugasan para malimpyo. Diba mo niya itong shrimp guys. Itong hugasan guys para limpyo. Simple diba? Hugasan para malimpyo. Ay, natakas siya. Buhi na po ng isa. Diyan itong ipato si mga seconds kaya para dili siya watery ka. Ito pa na ikat guys. Nakalimot ko guys. Ito pa din yung kuhaan o kuhaan. Ito pa nato hugasan kuhaan pa din nato hugaw po. Kaya na din siya hugaw sa ani diri ay kaninga part diri. Hugaw ni siya. Sama to. Wala lagi. Kani ay. Ay. Makita ninyo. Kani ay, hugaw mo na. Kanang mas dark. Pakita unta mo kanang mas dark kay para maklaro jud ba. Kani ay, para maklaro jud ninyo ba mahugaw na. Kani ay, nga dapat kuhaon kay hugaw na siya. Kani ay, maklaro ba? Hugaw di ba? Mura kinaon mong guna nila siguro. Ini sa tanan dapat kuha na to. Ambot ang uban kung magkuha pa pero ako kuha na guys sa limpyuhan po na diri kay hugawan mong guko. Ay. Ay. Repeat process until it's done. Kani ay, inya di na nimo kuhaon nga perting hugawa na oh. Hugaw kayo na mo ang dapat kuhaon. Iyo. Itong hugasan balik guys. Para malimpyo ba. At na dito guys, magkuha ta ni Akiyo. Awang snow guys, nagkuha dito snow oh. Tanawan ninyo ang kalsada. Snow is everywhere. Sagda na, nanay snow. Nanay snow guys. Kung na po tayo makita. Ito lang ning kuskuson be. Agay, nag-on ko sa engine yan, nakalimot ko ang abli din pultahan. Stilan. Mong gikos-kos na guys, kay kuan mang good ka nang humupas na nga pagka-snow ba, kay bagong giuwan. Madarag kuskus. Kanang mong snow nga nakatambay na kay gahi. Mo nang sakit sa kamot, zabugnaw, patugnaw. Diyan karon kay humok pa diba, pagkuskus na humok pa. Diyan mato na ta guys, kinahanglan ta magcamping o magampo kay snow ba dangog ang dahan. Maginahinay laman ta.
Lord, guide me please. Kadyo pa taning abot diri guys, alas 3:43 pa. Gitudto na hagsado jud kay snow manggod aron makahinay-hinay ko ba. Na, eskwelahan diri sa eskwelahan po na mga snow. Na snow is real. 45 na guys, sumadto na ta to ng kuan sa Q. Ang engine ato lang dili man natupagnan kay para ang kainit ni Zaba sunong mama lang kay kung ato mo kuning pagnan mubugnaw manggod kani diri mo nilanan nga ang sagsanan init kung bugnaw ni kani diri blow. Maglakaw na ta guys, nag snow diri uy bis man dayron uy naibook silang akiyo ng mga bagay. Wet tao na siguro si R sa akiyo magpaabot ta diri guys. Korewa? Yuki, Korea busanai. let's go. Ato na ta guys, abot na ta guys. Grabe way kabutangan ang akol ba nag drive ba kay tanawan ninyo inana siya guys. Ana ba, di ba naguwan na anja kinahanglan jud ka magamping kinahanglan nimo tanawon tarong. Kay wal naguwan dyan ang dagan nimong sakjanan. Hadlok kul ba? Ikaw? Mommy. Mami. Mami daw, mami. Mama manggod. Kuan dito guys, magtabon sa sagdanan kaya rung grabe mong guning baga baga pa niyang snow ba. Tabunan nato kay para di mabaga sa snow, di ta matagbog kuskus. Mo din sige sa kalupad guys, karon pa ko kakuha na day sa tips sa kadaen po dito ato sa dining itip. Gibangan na si Jag guys kay paralig unjid ba. Mama! Mama! Akita ko na! Natusag tanan guys ay hanggi hukot karon pa ko kabantayan na ba nga pwede day hukot kay kanunay man guni sa kapalit basta kusog ang hangin. Kay kanira hang kuan ba ang pultahan na naman day sa hukot oy. Inanalam na si Jag guys naman ko'y pang spray pero ganahan ko anang tabon baka para di ka sa spray inja. Di na pud ka magkuskus, gamay na lang ba. Gamay na lang trabahoon kung kung nakatabon na. Naglakaw dahil meron guys kay padung nagluson gusto madto ni Akio sa luson. Snow. Nanami diri guys, mapalit sa Akio. Onegaishimasu. Bate. Nagduwa-duwa sa snow. Ha? Ansa? Dali. Dali kayo sa ganan. Mabuhian na kaning kamot gamay ba? Sunag ko daw. Magunit daw mi. Abot na ta guys. Welcome to our home. Uy, imo ra man gisiguro ng mga pinalit. Minsan imo sapatos diri ay. Kulay! Kulay! Kulay yo! Kuha taro nga sa nimong shoes. Gusto ko irite. Sinta ko muna ka. Irite. Oh, natagag. Ikaw. Natagag suko. Oo. Dochi? Ano, iri mo no. Sinta ko kiri mo iyo. Di iyo. Ako. Suko. Thank you. Ansa na mukbang? Daghan ka to pagkaon ay. Mukbang bay? Itadakimasu wa? Itadakimasu. Ketchup! Taro nga butang. Asam na ikaw gusto mo ito? Taro nga. Mahurot na ni mo. Supang! Supang! Ijang hangout diri ay. Ka-cute na, cute. Yata niya dyan ng papa. Ay, naifuton gipalit si papa na. Ano gipalit si Jang futon. Pangkuha na guys ba, pangbugnaw. Bisite, papa. Bidaan mo noon ko. Yung tanaw ko ka nag-video ko. Papa, dasti, bisite. Oh, atatakas to Jang. Okay, papa? Okay? Okay, nandin mo chinay. Okay, hi re. Ada ko jud ay. Adto sa bed, bay butang na mo sa bed.
Nindot po これ daw ピク ko. ニックしてんの Nindot to. え Nindot to color. Nagpiknik kay nagmukbang. ここで 今食べてる。 Palit po dahil sa kuya o だ gyoza. から餃子を買って Dahil gyoza guys, daghan. Gida ni Papa. パ今。 Dahil na-upload kanihang ay. パパこれ。 Hindi ka na ay, daghan ka doon pagkain. Diyos ピクニッ ko. クしてたの Luso ni kita ite. Luso ni Pay. Ni sinsikay dayo, Papa. Denbo. So, maura ta tong video karon guys. Thank you for watching. Narami diri ni Akiyo ay nagkaroon sa Akiyo. Wala nagtanaw mi og salida ba. Injaamping mo kanunay guys. Padayon tang magampo. Ug di nato kalimtan guys. Nga, kung naman ta sa mga pagsubok sa kinabuhi. Nga mula baran na. Makalingkawas rata. Salig lamang ta sa Ginoo. So that's it guys. Bye bye. Please don't forget to like and subscribe.